Maayong adlaw mga bata, magtuon na usab kita sa atong musika. Musika sa grade 1. Andam na ba mo? Kung andam na, kinahanglan maminaw ka mo pag-ayo ug manglingkod aron atong makatunan ang atong mga pagtulunan karon. Tun-an nato ang pagtulunan nga steady beats. Kung unsa kini, ato kining mahibal-an sa atong mga pagtuon. Karon ato nang sulayan. Atong buhaton ug atong kantahon ang awit nga anaa dinhi. Apan una nato kini kantahon, tan-awon usa nato kung unsa ang atong nakit-an dinhi. Mao kini ang musical staff. Unsa kini? Staff. Tawag dinhi staff. Dinhi sa staff makita nato ang gitawag og G clef. Makita usab nato ang mga tama og kini ang mga nota. Ug mausab kini ang sukod sa awit. No? Okay, nakita usab nato ang mga sopasilaba nga nagrepresentar sa mga nota. Sa mingan kita, una nato kantahon ang kanta, gamiton usa nato ang mga sopasilaba aron makuha nato ang tingog o tono sa maong kanta. Sige, kumuyon kita, do, re, mi, fa, so. So, ang tono, so, do, re, mi, fa, so, la, do, re, mi, fa, so, la. Usamin kita, so, la, kini usamin kita, so, mi, so, la, so, mi. Tan-awan ninyo ang pagkanta nato gamit kini nga pulso o gamit kini. Sige daw. So, la, so, mi, so, la, la, so, mi. So, mayan kita, kung kantahon nato kini, untol na, bulak ko, nga mapula. Untol na, sige daw, untol na, bulak ko nga mapula. Nakuha na to. Sige daw, otro na to ha. Gamit ang tono sa sopasilaba, ato nang makuha ang tono sa maong kanta. Untol na, bulak ko nga mapula. Mao ka na ang atong kanta, no? Okay, karon ato nang kantahon ang maong kanta gamit ang mga direksyon nga nakita nato dinhi. Una, ipalakpak ang inyong kamot sa kada silaba o pulong nga naay nota. Sige daw. Sige, ready, go. Untol na, bolak ko nga mapula. Kuha ninyo. Sige daw. Karon, otrohon na to. Ready? Gamit ang atong mga kamot. Sige. Untol. Wait. Sige. Yun na ni. Untol na, bolak ko nga mapula. So, sa inyong nadunggan sa atong palakpak nga, unsay atong nabantayan, gipalakpak nato ang ang atong kamot dungan sa mga sopa sila ba. Utrohon na to ha, tan-awon. Sige. Ready? Go. Untol na, bola ko nga mapula. Sa nadungog nato nga sa pagdapat sa atong kamot dunay na himo nga tingog dungan sa atong sopa silaba. Sige. Sunod, gamiton nato ang
pag-indak sama sa gibuhat sa mga bata. Sige daw. Untol, sige daw ha. Di na to makon ha. Okay. So, kung pwede, kamot na lang sa dili man makita ang di man nato makita ang atong tiil. Pwede pod gamiton ang atong tiil. Sige daw be, atong gamiton. Sige, indak ang atong tiil. Okay, indak ang inyong tiil o kantaha sigon sa kumpas nga tinagduha. Sige daw. Untol na, untol na, untol na, bola ko nga mapula. Paano ninyo? Sige daw. Untol na, bola ko nga mapula. Nadungag ninyo? Sige daw. Ikatulo. Tugtuga ang instrumento nga instrumento ug kantaha uyon sa kumpas nga tinagduha. Okay, wala man kitay instrumento, gamiton nato kining mag. Sige daw. Ready? Bantayi kung unsa ang inyong nadungog. Dungan sa paghapak nato sa maong mag. Ready, go. Untol na, bola ko nga mapula. Nakuha ninyo? Sige, balik. Sige, untol na. Okay, mali. Sige, balik. Untol na, bola ko nga mapula. Okay. Untol na, bola ko na mapula. Okay. So, nadungog ninyo ang dugdog ni teacher sa atong mag. Nakahimo kita og dungan sa atong mga silaba. No, dungan sa mga silaba sa kanta nga atong gikanta. Sige. Karon, nakita nato nga sa matag kanta pwede di ay nato kining duyugan ug mga kumpas, no? Sama sa instrumento, sa musika, drum, gitara, pakpak, palakpak sa atong kamot, ug pwede usab kini nga dukduk nato, dukdukon nato ang atong lamesa. Ihapak ang atong mga tiil. Pwede usab. Okay. Sa atong nakatunan sa atong gibuhat kaganina nga ang musika di ay pwede kini nato nga duyugan og tuktok, palakpak, padyak sa atong mga tiil. Nagdepende kini sa unsa? Sa pulso o sa beat, no? Pulso nga anaa sa usa ka musika. Sige daw. Atong aduna kitay mga pangutana dinhi sa atong gibuhat nga mga aktibidad. Sige daw. Okay, number 1. Nindot ba paminawon ang kanta subay sa kumpas? Niini gamit ang imong kamot? Sama sa atong pagpalakpak, nindot ba paminawon? Gamit ang atong tiil ug instrumento sa musika. Okay, nindot ba kini paminawon? A. Oo. Nindot tungod kay mahinungdanon kaayo nga atong mahigbalan ang kumpas sa maong kanta. Pinaagi sa sulti nato sa matag silaba sa atong kanta. Ikaduha, mahinungdan ba nga atong makatunan ang kumpas sa musika? Mahinungdanon tungod kay aron atong mahibal-an kung unsa ang kumpas niini. Og kung ikaw mohimo na og kanta, kinahanglan imo usab kining mahinumduman og imo kining mahibal-an aron imong maggamit kini sa sukod sa kanta nga imong himuon. Unsa man ang tubag dinhi? A. Oo, mahinungdanon o dili kini mahinungdanon? C. Okay lang. Ang tubag mahinungdanon.
hinungdanon gayud nga atong makatunan ang mga kumpas sa mga kanta. Kano sa man nato gipakita o kano sa man nato makita ang kumpas sa maong kanta? Kung ato kining sabayan o ato kining sabayan sa palakpak sa atong kamot, padyak sa atong tiil, dukdok sa usa ka butang, subay sa mga silaba o nota nga atong nakita o atong nota nga naa sa atong awit. No? Subay sa mga silaba nga naa sa atong awit. No? Mao kana ang pagkuha o pag-ila sa mga kumpas sa kanta. Karon, magtuon kita. Elemento sa musika nga steady beats. Unsa man kining steady beats? Kung ato kining hubaron sa Binisaya, ang flow o dagan sa mga pulso. Kung giunsa kini, kung hinay kini o paspas, mao kana ang pulso o steady beats. Pulso, mao kini ang usa ka elemento sa ritmo nga gitawag nga kumpas. So unsa di ay katong kumpas nga atong giingon subay sa atong pagpalakpak, pagtindak, mao kato ang pulso, no? Pulso, kumpas sa usa ka piyesa o kanta. Moingon kita nga steady beats o flow sa mga pulso o dagan sa pulso ang tawag sa kumpas nga muhunong lang kung mahuman usab ang kanta. So ang pulso o steady beats mo kana ang tawag sa kumpas nga muhunong lang kung mahuman usab ang kanta. Mao nga kini sukaranan sa kabtangan sa musika. Dili kini mausab, dili kini mabalhin, ug magbalik-balik lamang kini sa sukod nga mahimong tinagduha, tinagtulo ug tinag-upat. Mao kana, no? Okay, pulso, beats. Nadungog ba nato ang atong pulso? Kung ato kining gunitan dinhi, aduna kitay madungog nga pulso. Kung ato sang ibutang atong kasing-kasing dinhi, aduna kitay madungog nga pulso. So nagpasabot nga ang pulso sa kanta mao kana ang paglihok, no? Kung baga adunay tunog, no? Na ay tingog nga imong madungog. Di ba? Bug, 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 bug. Kung sa atong pulso, ano lang siya, no? Pirmi. No? Pero ang kanta, pwede kanina to na ipaspas or ihinay. Mao ka na, muingon kita. Bug, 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 bug. Mao ka na ang gitawag og beats. So, karon magbansay kita. Kantaha og tugtuga. Gamit ang mga nota, kantaha og tugtuga, sunda ang direksyon sa ubos nga gihatag nga piyesa o kanta. Ang uluhan sa kanta kini ang duyan. Duyan. So, base sa mga sopasilaba mo yan kita. So, mi, so, mi, mi, so, mi. Sige daw, kantahon na to. Uban ang liriko sa kanta. Sige daw. Doyan naglabyog, pataas og paubos. Sige daw. Ato pang otrohon. Sige daw. Doyan naglabyog, pataas og paubos. Sige, nakanta na nato. Karon, aduna kitay pagabuhaton. Una, kantaha uban ni sa pagpalakpak sa kamot.
subay sa kumpas sa kanta nga tinagduha. Sige daw. Ready? Palakpak gamiton ang atong mga kamot. Sunda ko ninyo. So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Kuha ninyo? Sige daw. Atong kantahon, gamit ang mga lyric o liriko. Sige daw. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. Kuha ninyo? Sige. Otro pa. Ha? Okay, gamiton nato atong kamot. Sige daw. So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. Okay. So, nagamit nato ang atong kamot sa pagpakita sa pulso nga atong gustong mahibalan. Sige. Kaduha. Kantaha ubani sa pag-indak sa tiil subay sa kumpas sa kanta nga tinagduha. Sige. Gamiton ang tiil. Okay. So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. Okay. Sunod. Okay, nakanta na nato kini sa pag-indak sa atong tiil. Okay, sunod. Kantaha ubani sa pagtugtog gamit ang instrumento o musika subay sa kumpas nga tinagduha. Okay, gamito na usab nato kini kay wala kitay drum, no? Sige daw. Okay, ready, go. So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. Sige daw, balikon. So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Duyan, naglabyog. Taas naman ako, ting. O, sige. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. O, nakita na to? Ang pagkanta, duyok ang instrumento nga mag. Okay, sunod. Kantaha ubani sa pagdukdok sa lamesa. Sige, dukdukon nato ang lamesa, paminaw nato kini. Subay sa kumpas sa tinagduha. Ang maong kanta. Sige, ready? Go! So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. Okay. So, atong nakanta, unsa man ang inyong nabantayan. Napakita nato ang mga pulso o kumpas sa kanta nga tinagduha. Subay sa kumpas nga tinagduha. Mao kana ang gitawag og pulso. Sa dihang ato kining bundak ang atong kamot, nakahimo kita o naipakita nato ang pulso sa kanta. Pwede usab nato dunganon ang atong kamot ug ang atong tiil. Sige daw, pwede, sige sulayan nato. Mukanta kita gamit ang kamot ug ang atong padyak sa tiil. Ready, go! So, mi, so, mi, so, mi, so, mi. Duyan, naglabyog, pataas og paubos. O, dungan nato ang kamot ug kamot og padyak sa atong tiil. So, napakita nato, pinaagi sa atong mga pakpak o pagpadyak sa atong tiil o pagdukduk sa mga butang nga aduna gayoy pulso ang matag awit. Adunay pulso. Okay. Ready. Sunod. Okay. Gamit ang
kopya sa kanta nga tulog na, kantahan ninyo kini sunda ang direksyon nga gihatag sa kada grupo. Basaha og tarong ang direksyon aron inyong mabuhat ang buluhaton nga tama, sakto. Pwede mo nga magpatudlo sa inyong mama, papa, ate o kuya. Mag-andam ang mga kada grupo o kung hindi lang kamoy ka grupo, pwede lang mag-isa ka mo, unya ipakita ninyo kini pinaagi sa pag-video ni ini, no? Sige, sama ni ini. Sosomi, sosomi, sosolala, sosomi. Tulog na, mupahulay na kita. Nakuha ninyo? Okay, sige daw. Sige, atong ipakita aron inyo ng sundugon. Sige daw. Tulog na, okay, balik. Tulog na, mupahulay na kita. Mupahulay na kita. Sige daw. Tulog na, mupahulay na kita. Yan. Sige daw. Unang grupo, kanta kini gamit ang instrumento sa musika. Subay sa kumpas nga tinagduha. Okay. Ikaduha, kantaha uban sa pagindak ang inyong tiil subay sa kumpas. Pwede ka mo nga wala na'y grupo ha. Magpili lamang kamo dinhi asa ang inyong gusto. Ang una ba, ikaduha, sapa, ikatulo, kantaha uban ang palakpak. Mas dinat ang palakpak kay dali lang, no? Okay, unsa pa? Og kung gusto ninyo ang ikaupat, kantaha uban ang pagdukdok sa lamesa. Pwede gihapon ka na, no? Pwede ka mo gamit o bisang unsang instrumento nga idukdok ninyo sa usa ka butang o lamesa. Sige daw. Sosomi, sosomi, sosolala, sosomi. Sige daw. Tulog na, mupahulay na kita. Tulog na, mupahulay na kita. So, nakanta nato ang maong kanta gamit ang paghimo o pagpakita sa mga pulso sa maong kanta. Okay. So, nakatuna na nato ang gitawag og beats, no? Mga gitawag og beats o pulso. So, mga bata, karon ang atong angay ibutang sa atong hunang-huna nga sa nakatunan nato nga ang pulso mao kini ang usa ka elemento sa ritmo nga gitawag og kumpas sa usa ka kanta. Aduna kini okay, aduna kini pulso, no? Padayon nga pulso o steady beat ang tawag sa kumpas nga muhunong. Muhunong lamang kung mahuman ang kanta mao kini ang sukaran o kabtangan sa musika. Dili kini mausab, dili mabalin og magbalik-balik lamang. Sama sa atong gibuhat kagani. Okay, ikatulo nga angay natong hinumduman sa atong nakita dito nga adunay mga simbolo dinhi, no? Nakita nato ang simbolo sa kumpas o ihap sa maong kumpas, no? Sige, makatunan ka na ninyo ang mga ihap sa kumpas sa taas na nato nga mga pagtuon, no? Mao kini ang sukod sa kumpas nga atong gisunod kaganina, no? O kini ang simbolo sa kumpas nga tinagduha. Makita kini nato duol sa G-clef, no? Okay. So mausab kini ang nota. O kini ang simbolo nga gitawag staff din makita nato sukod sa kumpas o nota. So mao kini. No, mao kini ang nota nga
nagdawat o nagrepresentar sa silaba nga so. So,